Maayong buntag siyang tanan. Andam lang tanan. Amen. Hallelujah. Ato sa nikuhaon niya itong kudigo pinal. So, ang topic na to karon, no, kining walay relihiyon nga makaluwas. So, ako yun nag-istadihan pag-ayo, ngano man, kay sometimes ang mga tao manggod, no, nagaklaim sila relihiyon. Nga mag-invite nimo sila, mingon sila nga, Brad, pastor, pastora, no? Lahi man kog relihiyon, no, maanaw. Ilang issue reason ang ilang relihiyon. Kay ilang una-una manggod, kung unsay ilang namathan, mausad ang ilang pakamatyan. So walay mausab. So mo na kasagaran madungog nimo. Muna isa sa mga reason nga dili sila ka dool sa Ginoo. Either makabalo diha sa word of God. Ngano man. Kay na mo na lang gi tuan tungod daw di ana daw sa relihiyon mo na motulto nila mosulod sa langit. So ato na isa-ison. Kini maabot sa word of God, no, kinahanglan with bells gyud ta ini. With bells sukulog gyud ta. Kay ani sa kalibutan, di ba sa kaso-kaso lang daan, di ba kung magkaso ka na witness, na basihan sa testimony, o na basihan sa oras, sa panahon, para tuhuan yun mga tao sa makadungog. Nagbase man na sa mga butang nga panghitabo. Diris pagpangalagad sa Ginoo, nagbase sa na siya, giunsa nimo pagpangalagad sa Ginoo. Ang relihiyon, no, dili na dautan. Ang relihiyon mo na nag-guide sa imuha unsaon mo pagpangalagad sa Ginoo. Murag kwan na siya ba? Mura na siya kanang nanarbaho ka ba? Kung asa ka mga-apply, dito ka manarbaho, tapos mo na maghatag source sa imuha sa daadlaw sa panginahanglan. Mo sa nang relihiyon, mo na maghatag source sa imuha nga pagpid sa imong kalag sa word of God. Sometimes ang mga tao manggod, lahi lang hunahuna. Kaya ilang hunahuna manggod, ang relihiyon, mauna sila, bahala on sa ibuhato nimo, basta kining relihiyon nako, no, mo ni makaluwas sa kuha. Mo nilang hunahuna. Pero kung tanaw niya mong yang kinabuhi, wala na sibo. Kaya ang matupas Ginoo, no, maghimo man jog kag mga butang, lakang, mga guidance na sibo dias Biblia. Sometimes dili sa muna ato i-subject karon, no, daghan tay mga relihiyon. Dili tibok kalibutan. Para nang nailahi man tag para nang mga China, Malaysia, sa may laing lugar, sa mga Europe, o tanan mga Asia. Lahi-lahig mga Ginoo. Tawa nang sa ato diri Jesus Christ man. Naay Jesus Christ sila, lahi sa pangalan. Mag lahi ang language ang ginasulti. Sometimes man gud yun tun-an ma-misinterpret nimo. Maingon sa ka nga, aw, kini amo tinuod yun ni kay Jesus Christ man. Wa ka kabalo ang tawag lang Jesus Christ to, lahi sa dilang ginatawag sa dilang pangalan. Pumuo lang gyapon ginisimba nato. So sumala pa rin no. O sumugod ingon ang topic na to, walay relihiyon nga makaluwas. Kini ang ilado nga huna-huna sa kalibutan. Kantanan taos kalibutan, nakaila mag-Ginoo. Kung kini siya na ilahan ning mga relihiyon ni. Nga walay problema kung unsa ang imong gituuhan. Sabtan man ito. Ang importante nga dili sila makapasakit sa kasing-kasing sa isig katao. Muna lang una. Kung ang relihiyon dapat i-comfort ang tao, dapat dili masakitan ang tao, igo lang daw siya mo guide. Sumala pa din busa, kini ang pulong nga makapahapuhap sa dalunggan sa kadaghanan. Gusto sila musod sa relihiyon nga ganahan sila maminaw. Pag di sila ganahan, muhawa sila. Muadto na sa glaing relihiyon. Kay ganahan sila didto. Samot kanang bright ang muwali. Dili manginsulto, lami paminawon, puro mga panalangin ang ginasulti. Apan sumala pa din, no? Apan kinahanglan ba nato kining dawaton? Kung okay ba si muha?
kanang relihiyon nga imong gibarugan karon, okay ba na sa imuha? Sumara pa sa Hebrews chapter 4 verse 12 sa King James Version, for the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, at of the joints and marrow, and it's the discerner of thoughts and intents of the heart, no? Sumalapas Bisaya, pamasabtang yun nato, no? Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan o hait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duhay sulab. Madulot kini bisan hangtod sa pagbahin sa kalag o espiritu o sa mga lutahan sa mga utok sa bukog ug usa ka makaila sa mga hunahuna o mga tuyo sa kasing-kasing. Bot pasabot nga ang word of God di ay makasakit yun. Sige na, modulot sa kabukugan, sa kaunuran, o sa utok. Sa hunahuna sa tao, pag-interpret nimo. Uy, lahi naman ulti, insulto man, di man isimbahan. Manay lang una. So, okay lang ba sa imuha? Kaya sumala pa sa word of God, ang word of God, maghatag na nagpahimang no, pag-remind nimo nga unsaon nimo pagsulod sa langit. Na may gitawag grasya. Ang grasya, okay na siya ang grasya. Muna ang gitawag ang grasya, Jesus Christ, may anis kalibutan, gipakamat yan ang tao, kay ang tao manggod, panahon ni Moses, 10 commandments, musipat isa, wala na. Muna ang grasya, gihatag sa Ginoo, nga malangit ta tungod sa tabang sa Ginoo. Pero ang Ginoo nagtudlo diha nga maghimo tag mga butang nga pagkamatarong dili perfect. Kay human nature, sometimes nakaskalibutan, makasala gyud ta. At least nakay pag-control sa sarili. Na may time good nga maghimo tag butang, hibaw kang sala, imo nang gibuhat. Kung sadang buhaton na nimo, mapasaylo kasi hindi masinos Ginoo. Wa dunay gitawag og consequence. Mura kag nangawat ba? Sim nang sakpan ka. So karon nangay kag napasaylo atong imong gikawatan. Og pasayloon ka, pero bayaran nimo ang imong gihimo. Ipapriso ka para matagam ka. Nakas prisuhan. Kung abot sa Ginoo kung nay magwali diha sa prisuhan, mag-share sa gospel, mga kag pasaylo, automatic mo pasaylo si ma. Pero na kay consequence. Muna sa lifestyle sa tao karon. Kana magkasakit ka, depende mo na gitawag nila lifestyle. Naiuban sad sa hereditary. Ulay-lahi na. So, ang imo lang mo nang ang Ginoo lagi, ang Ginoo may nag-great doctor sa tong kinabuhi. Siya ang kabalo sa tanan. So, mga yung kag pabor, milagros Ginoo. Og mobasa kag sa Biblia, kinsa tong mga tao nga ginatagaang og milagro dias Ginoo. Based in the Bible ta, palakpakan ng Ginoo. Amen. Glory. Sabtan ba nato? So, ato i-subject ni karon. So, muna akong ikuhan karon sa PowerPoint, no? So, no religion can save, no? Walay religion nga makaluwas. Ato ba siyan, pila ka religion din sa Pilipinas? Uy, nang lood na. Oh, ato makita karon. Biggest religion diri sa atos kalibutan. Sa 1940 to 2020, kan 2022 tar karon. Unsa may pinakadako diha karon? Roman Catholic ay mo kasuko ha. Ato na ning subject sample tanan man damay-damay man ni. Roman Catholic 384,813,152. Religion. Dahil lahik yun na. Sa isa.
Ah, plaque, unsa? Religiousness. 284,677,188. Hindu. 211,443,468. Protestante. 93,225,700. Buddhism, Mahayana, 48,818,776. Klaro ba diha? Klaro, dako ba tanawon? Base ako yung nakabasa diri. Sabi na? Orthodox, 95,225,700. Buddhism, Mahayana, 48,818,776. Shinto, 48,364,417. Buddhism, Theravada, 48,094,227. Islam, Sunni, 45,397,839. Anglican, 38,745. 38,745,489. Atheist, sa basa na atheist, 16,315,188. Og Islam, no? 16,052,530. So mao ni karon. So daghay reliyon. So dili ta mag-judge og reliyon. Di man pwede ang ato alay maliwas. Daghan man eh. So naa sila yung mga, ang Ginoo, adunay ginapili diri. Kini nga reliyon. Mahibaw-an nato ni karon, sigon mas Biblia. Unsa jud gipangita sa Ginoo sa tao. Naman kung bango di kahimasa og Biblia, yung napuno kag doktrina, imong unahuna ang inyo lang simbahan maluwas. No? Naiuban nga church, pag muhawa ang membro sa simbahan o kinsay muhawa diha, imbis iampo, no? Iwalis pulpit. Murag itunglo. Wapon na inta, iampo na lang unta. Dili nimo ang tao tunglohon. Kay di man ikaw makaluwas og tao. Daga may religion. Pili ang tao. Kay kung matubang tas Ginoo, isa-isa ta. Dili si pastor makakumikal sa imo, ang pastor gigamit na nas Ginoo mo'y mag-guide sa mga tao nga ipahiluna sa Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. Sabtan pa nato. Muna siya. Sumala pa sa organized religion. Muna yung mga kuan niya. Si study. Buddhism, Christianity, ilong tadiha. Hinduism, Islam, Primal, Judaism, Sikhism, Chinese, ag-uban pa. Kinihalo na ni. Ang pula. Agamay kayo. So, mga independent na. Nagtokod og iyaha. So, kini mga butangan ni, na mga anak sa Ginoo nga gipakamatyan ni diri. Di ba? So, dili pa ko yaway relihiyon. Munang sa John 8:32, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Kung makabulol ka sa kamaturan, ang kamaturan maghatag nimo kagawasan. Butasot, imabutang sa imong mind ang kaluwasan. Makakatong ka karon kay ato nang basan unya sa atong basihan nga bersikulo. Una, unsa ning religion? What is religion? Religion is a collection of cultural system, belief systems, and world views that relate humanity to spirituality and sometimes to moral values. Many religions have narratives, symbols, tradition, and secret histories that are intended to give meaning to life or to explain the origin of life or the universe. Atong bisayon para masabtan gyud nato. Ang relihiyon usa ka collection sa mga sistema sa kultura, mga sistema sa pagto, mga kultura ba, mga tradisyon.
Isa sa mga sakop na og mga pananaw sa kalibutan nga nagdambigit sa tao sa espiritualidad. Og usahay sa moral nga mga mithi. Daghang mga relihiyon nga ang adunay mga asoy, mga asoy kanang mga pamaagi, simbolo kanang mga logo sa simbahan. Tradisyon o sagradong mga kasaysayan nga gituyo sa paghatag kahulugan sa kinabuhi o sa pagpaminaw sa sinugdanan sa kinabi o sa inobisyon. Ang reliyon daw naglimbigit lang ni sa sulod sa simbahan kung unsa inyong ginabuhat gitawag relihiyon. Karon bersikulo. Gusto kag mangita jud kag tinuod relihiyon mo ni buhata. James chapter 1 verse 27 balik na ko diri. Kaya ang atong tudlo diri dapat maupin ang mind nato. Sometimes manggod ang tao magsalig sa relihiyon. Pero ang iyang binuhatan wala nasibo. Pagpangutan-on nimo, anda na ba ka mubalik ang Ginoo? Ang Ginoo lay kabalustanan. Wala lang. Di isa ka sigurado, pero ang iyang tinuan na sa relihiyon. Sige niya, pure religion, undefiled before God, and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. Iyang tama nang ihatag ang microphone kanang liktikpan. Ang puti nga relihiyon walay buling sa tubangan sa Dios ug amahan mao kini. Ang tinud nga relihiyon daw, ang puti nga relihiyon ug walay buling sa tubangan sa Dios ug amahan sa mao kini. Ang pagduaw sa mga ilo, it means mga byudo. Looy gyud mga byudo jud ay. Ano man? Siya may mag-atubang sa mga anak sa mga problema, meeting sa eskwelahan, mga obligasyon itanan. Samtala kung nay asawa, maka alalay. O kining mga balo sa ilang mga kasakit ug ang pagbantay sa iyang mga kagalingon nga dili mahugawan. Dool sa temptation ang byuda sa mga butang sa kalibutan. Una, i-comfort nimo nang mo na tinud nga relihiyon. Ang tao manggod, ang unahon na nila, ang relihiyon o kinagnay relihiyon, luwas ka na. Kung basihan ni mo sa bersikulo, mao gyud ni. Natuman ba nato ni? Sometimes di matuman, kay mismo pamasahe, maglisod tang paghatag. Depende na. Sa Matthew chapter 15 verse 7 at 9, mga tigpakarong ingnon, husto gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang Isayas mahitungod kaninyo. Kini mga tawhan na nagpasindungog kanako sa pulong lamang. Kataw mga reliyoso. Pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ug ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Moingon sila nga ang simbahan di daw sila relihiyoso, di wa daw ginasulti ng relihiyon, relasyon. Kung wala sila kabalo ang ilang ginabuhat, nahimo na sang relihiyoso. Musimba sa Domingo, kadaghan, tanang activities sudlan, po sa dihang na imuhawa sa simbahan, imaritis, daoton. Ang tinuod yun, nagpasidungog sila po ang ginawa, nalipay silang kinabuhi. Ilang gitudlo ang balaod sa Dios ang sugo hinimo lamang sa tao. Kaning gitawag doktrina sa simbahan. Sometimes nakoy daghang koy kaila tinuod ni. Di man kauban nako, di sa barkada nako. Nasulod sila sa dakong iglesia. Ang problema, silang itiwalag sila. Di na sila maadto sa laing simbahan. Nganuman, ilang gituhuan, ang ilang simbahan may tama, kay gwapon mo teaching. Ang problema, gitiwalag man, gipahawa man. Di isa mo simba silang simbahan, kaya nakabutang silang huno na ang ilang simbahan may tama. Di isa mo simba sa subang simbahan, base daw anti-Christ. Karon namatay. Wa ka balik sa balagad sa Ginoo. Kaya naghuna-huna sa religion. Muna, alkansi ang tao ng inaanang na doktrinahan anak. Kanang sigig
hisgot og doktrina nga nagpamatuod nga silang tama uban piki. Kung noon ba nimo ang tinog relihiyon itong isulti og ganiha. Doawa ang mga ilo ug balo. Saan gina-twist? Kaya gusto nilang tao nga ilang unon nga makuha gyud ang tanan. Sa diyang mo matiwalag alang luoya. Naimingon sa kuha nga kuyo daw manudlo, ultimo bato o ka ng mga tila sa Biblia kabalo sa presyo. Kuya mo tulo tong pastor. Ultimo mga gisgutan, mga suot sa unang panahon. May bawaan kung pilay presyo karon. O kuya no? Mga bato nga gisgutan sa Biblia o mga diamante, mga gold, kabalo siya pilay presyo. Ang mo bilib yung tao. Bilib sa intellect, bright. Pero wala gi-apply mismo siya diya sa Biblia. Gi-idol ang pastor. Karon kay nawa man Istanbul, di mo simbas lang simbahan. Kay kuya ito yung dati. Wala giwali ang mahitungod unsaon pagpangalagad sa Ginoo. Di man ta perpekto mangalagad sa Ginoo. Muna yung Ecclesiastes chapter 12 verse 14. God will bring every deed into judgment with every secret thing, whether good or bad. Ang Ginoo mo judge sa imong maayo nga binuhaton og dili maayo. Kadako sa martilyo. I-judge jud ka. Tanang mga pangulo simbahan accountable na sila silang ginambuhat. Dili sayangan sa mga tao. Pili na biktima na. Di manimbag lang simbahan. Kaya kontento na sila sa ilang religion. Nung mabasa ka sa Biblia, may religion makaluwas diha, mugayad lang na. Gabi sa daw, Bisaya, English naman. Hukman sa Dios ang tanantang buhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini o dautan. Kanang ginabat mo simbahan, hawad ka kay simbahan. Pag mag-inusara ka, lahi na day ka. Wadyo kay maksan. Karon ato ibutang ni Pablo. Unsa man ni Pablo, naman relihiyon si Pablo. No, isa ni sa mga heroes Biblia ginasampol gyud ang isuga. O di ni siya, wala na siya nabilong sa 12 ka apostol. No, wala na siya nabilong ini. Lahi tong 12, lahi ni siya special lagi kuwas gina ng isuga. Mo man patay sa mga tinunas Ginoo. Sadang na-convert siya. So pag-convert niya, grabe siya kinito ng lagad sa Ginoo. Man sa inyo ni ano? Man ini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Dito ginatagbo niya si Aquila, usa ka Hudyo nga natawo sa Punto, nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia kauban siyang asawa nga si Priscilla. Tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papawaon sa Roma ang tanang mga Hudyo. Hudyo ha, Jewish people na mga pinilis Ginoo. Miduaw kanila si Pablo og tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda. So si Pablo sa una adunay trabaho. Nangalagad sa Ginoo. Pwede ka mag-ministry, master, magtrabaho. Based in the Bible. Para di magpait. Ulay-lahay ang style simbahan. Kang simbahan ay full-time na ay nagtrabaho. Depende na. Kung ikaw na nakabaloon sa buhaton ni mo, anak, parang imong pamilya, unang ministry nimo, sugtanda ka, ang imong pamilya. Ayaw pasagdi mong anak ang pamilya. Sumala pa sa Timoteo, no? Maglisog kag handle sa imong pamilya, how much more ang simbahan? Nangalagad kas Ginoo napasagdan nimong anak. Accountable kas Ginoo, imuha na gyud na. Sumala pa nino. Mingon siya, pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. Matag adlaw igpapahulay makiglantogi siya sulod sa sinuga aron pagkabig sa mga Hudyo. Nakiglantogi, nakigdebate, nakikistorya sa mga Parisiyo. Og sa mga Griego, sa pag-abot ni Silas og ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Pag humaniyag panarbaho,
Maadto siya sa templo o makigliam tugi sa mga Pariseo para ang Hudyo o Grego mubalik pangalagad sila. Wala na kayong bibati kapwa pastor. Di ka makigdebate sa mga alagad sa Ginoo. Ang iyang siya gidebate niya, ang mga Pariseo. Wala giingon nagdebate sila ni kuan diha. Ni kinsan mang mga nangalagad sa Ginoo. Lahi naman karon. Mag-sit na mag-oras sa Rizal Park, magdebate kay daghay viewers. Gi-YouTube, gihimo ng business. Puro bright naglintugi na. Maglalis pagkahumanday mga tawa magkumustahay. Puro bright lagi. So diri lahi ang ilagi debate. Sunod, sige niyan. Gigamit ni Pablo ang tanan niyang panul-alang sa pagwalis ng balita, gipanutudan niya ngadto sa mga Hudyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Isa lang gilatugo. Ang Ginoo lang 'yon. Wala laing doktrina gilantugi. Si Jesus mao ang Mesiyas. Mao ang Ginoo. Mao ang gipanagna nga maabot ng mga nuluwas. Wala piminti. Sa diya misupak sila magbebay kaniya iyang giyabyab ang iyang abog sa iyang bisti ug mingon. Kung dili ka maluwas, iya ka nang sayop. Inyo ka nang sayop ug wala ako'y labot. Sukad karon moadto ako sa mga dili Hudyo. Kisa dili Hudyo? Kita. Ama pinili ang mga Jewish people, di man maminaw, muna ang papalagad sa Ginoo, walay pugsanay. Muna, musulti jud si Pablo abot sa kaluwasan. Gahi mag-ulo, miadto siya sa mga hintil. Muna niabot na sa Pilipinas na. Muna na grasyanta. Nagtrabaho ni Pablo, tigimog tinto. So, unsay maayong buhaton nato karon? The good news. God desires to have a relation with you. Nagatingwa jud ang Ginoo makigrelasyon sa mga tao. 1 John chapter 4 verse 8-9. Ang wala mahigugma sa iyang isig ka tao, wala makaila sa Dios. Kinahanglan higugmaon nimong kapwa tao. Samot nagtistuhanon. Kay ang Dios gugma man, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanaro pinagi sa pagpada sa iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron makabatong kita og kinabuhing walay katapusan pinaagi ka niya. Gugma jud ang ginasubject sa Ginoo. Dili relihiyon. Inaana unta mga simbahan gugmang iral. Gugma sabay rebuke. Siyempre, kuno lang ka gugma, mali na imong iunan. Kung tinud ka na higugma, sultian sa mga tamang mga buhat. Manay tinud gugma. Dili pakuyaway unsa inyong lagda sa simbahan. John 10:10. So ang Ginoo, ang kawatan miani sa pagpangawat, pagpatay o pagdaot sa tao. O miani ang Ginoo sa kalibutan aron paghatag dagayaon nga kinabuhi. Kalami sa promise sa Ginoo. Sabtan ba nato? Simple lang kayong topic na ko, no? Tama itong rilo. Sa pailain. Maginahuman. Kuhan pa na, isa pa na. Pa-isa, oh. So, sumala, Padre, ang pulong reliyon, ako lilabyan na lang, pwede mo taas. Ephesians chapter 2, verse 15-16, nahiusa kita kang Kristo. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawan ug sa mga makabot ang pakigdait pinaagi sa kamatayon sa krus. Giusak kita niya diha sa usa ka lawas ug pagpasig-uli kanadto sa Dios ug sa ingon niya na gitapos ni ang pagdinumtanay. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudyo. Sa mga balaod, no? Kana mga panghimo nga mga butang nga mali. Kung gusto lamang sila makapahimo, Acts chapter 26 verse 5, kung gusto lamang sila makapamatuod sila kay dugay na silang nasayod nga sukad sa sinugdanan, nagkinabuhi ako nga usa sa mga Pariseo og labing mahigpit nga pundok sa atong relihiyon.
Si Pablo naa siya ay relihiyon. Sumala pa din ni. Wala ba'y relihiyon nga makaluwas? Kung wala, nganong magpamatay man si Kristo, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, iyang gibungkag ang unang pagigsad aron matukod ang ikaduha. Una, so anong panahon ni Moses, muto yung mga lagda. So sa diyang si Jesus Christ ni Anis kalibutan, muna'y bagong iyang gitukod para ang tao makasulod sa gingarian sa langit. Hebrews chapter 10 verse 9, unya, mingon siya, ani ako, O Diyos, aron pagtuman sa bot mong ipabuhat ka nako. Busa, gisalikway sa Diyos ang tanang mga karaang sakripisyo nga, gilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Kay sa una manggod, mapasaylo ang tao tungod sa mga halad. Mga baka, mga karniro, tanan. Mapasaylo ang sala sa tao. Karon, mapasaylo lamang sa diyang si Kristo, iyang gihalad ang kinabuhi sa mga tao dis kalibutan. Colossians chapter 2 verse 14 to 17. Gipapas niya ang tanan nga mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini o giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Gibayaran niya ang mga utang. Si utangan diri. Gibayaran. Bot pasabot ini no. Gipapas niya ang tanang mga utang lakip ang kasabutan bahin niini nga giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Ang imong mga sala, mga atraso nimo gipakamatyan ni Jesus Christ. So gihimo nimo anytime ay nagkakundim gipasaylo na kas Ginoo. Ang imo lang mangayo kag pasaylo siya. Plus John 1:9. Isugid mo sala siya kasaligan, mo pasaylo sa sala o magahindo si mong pagkadili makatarunganon. So ang Ginoo mo pasayloon gyud. Pero naay consequence. Naagyon na siya. Sunod. Ingon pa din no. Si Kristo nagpakamatay aron kitang tanan mapasig-uli ngadto sa usa ka lawas og dili sa lain-lain nga pagtulunan. Kay Kristo. Dili sa mga tinuhan. Muna yung naso ubang Kristohanon karon nagsalig na sa ilang mga relihiyon. Wala na nagsalig kay Kristo. Ephesians chapter 2 verse 15 to 16. Nahiusa kita kang Kristo. Gihimo niyang walay bili ang balod sa mga Hudyo lakip ang kasuguan. Ug kalagdaan ini aron gikan sa duha kakaliwatan mahimang usa ka bag-ong katawan nga ingon makabot ang pakigdait. Pinaagi siyang kamatayon sa krus, giusa kita sa diha sa usa ka lawas ug ipasulit ngadto sa Dios ug ingon nini gitapos ni ang pagdinutanon. Ako nibasa ganiya. Kung wala nganong gibiyaan ni Saulo, Pablo ang iyang relihiyon. Si Saulo usa ka pariseo gikan sa labing isikto nga lehiyon sa mga Hudyo. Bot pasabot ko ang mga tao karon aduna siya relihiyon, si mismo si Pablo na experience niya na. Stricto kaayo. Mobito sa ibang sublat na stricto niya kay pariseo man siya nag-eskwela naman siya sa balaod, ang iyang gihimo grabe siya ka nagtuod jud siya sa iyang relihiyon, tama jud siya ang iyang buhat. Miadto siya sa Roma ba to? Nagkuha siya sa mga permit nga nasa ikatungod mo patay sa mga 12 apostolis ug ang ubang mito kay Jesus Christ. Nagkuha siya permit dito arang isuga niya kay siya magkapitan sa sundalo gipangdakop og iyang gipangpatay. Kay nagtuman siya nga tama to ang iyang gibarugan. Ay mga lagad kos Ginoo. Patyon kuning naga-upo sa bulaton kanang Jesus wa ukay anak kinsa na. Mo nagbuhat ni Apostol Paul, nagtuman siya, pinaagi anak, malangit siya. Sumala pa rin, no? Buhat chapter 26, verse 4, hantod sa 5. Ang tanang Hudyo na sinati sa akong testimony niya, buhat chapter 26, verse 4, hantod sa 5. Muna, nagbase yun das Biblia sa mga panghitabo. Ang tanang Hudyo na sinati sa akong kinabuhi, sukad sa akong pagkabatanon, dito sa akong kagalingong nasod, o sa Jerusalem, ilado yun siya sa mga Hudyo, sa mga Jewish people, no? Kung gusto lamang sila makapamatuod sila kay dugay na silang nasayod nga sukad sa sinugdan nagkinabuhi ako nga usa ka maparisiyo og labing mahigpit nga pundok sa atong relihiyon.
Nagyud siya gibarugan. Kung kinsa man ang tao nga nagbarug ka sa imong relihiyon, susama si Pablo. Makita sa Kristohanon, maglagot siya. Grabe, patyon man niya. Karon, ang ubang mga tao nga lahig leyon makita sa atua o ang kisang mga simbahan diha nga nagdaig sa Ginoo, mutan-aw lang sila. Di sila mosulod kay lahi siya relihiyon. At least mutan-aw lang. Pero hubog mosulod. Pag hubog mosulod, no? Mo si Canboys pagyod. O sa isultis pulpit, iya sang isulti diha. Oh, pag normal di mo sulod. Oh, at least kinana lang. So anong panon lahi man. Ipadakop man ka bunalan patyon. Lahi ning karon, high-tech na karon. Oh. Ay mo di ta may discardis ng butangan na. Na-experience ni Pablo, mas grabe iya so na. Isug mo ko siya kayo. Once isug sa ng pagsulay ba. Sige ngon diha. Siya ang naglutos o naglaglag sa mga nagsunod kang Kristo. Grabe ni si Pablo, no? Galatia chapter 1 verse 13 to 14. Nasairan na ninyo ang akong pagkinabi kaniadto. Mayniton ako sa tinuan sa mga Hudyo o gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios. O, simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag ni ini. Labaw ako ka matinumanon sa tinuan sa mga Hudyo kaysa kadaghanan sa mga Hudyo nga akong kaedad. Uy, muiksil siya. Siya dang iskwila siya sa balaod sa mga Parisiyo. Siya ang pinaka-bright. Lamang mo na siya. Mo-excel siya. Kung na mga oral recitation, mga unsig ipangbuhat nila diha, mga bulaton, bright si Pablo. Mo-excel yun siya. Siya unahimo siyang leader. Leader lang, di leader lagi. Gigukod niya ang mga lagads. So, iladog yun siya. Anak ka powerful si Pablo. Managanahan ko ng Pablo. Mga lagads Ginoo, no, mga nakita sa itong viewers, no, basahan ninyo ang life ni Pablo para ma-challenge mo. Di mo ma-discourage mga lagads Ginoo. Sige ingon diri. Sige ingon diri. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matod nga kahibalo kay wala man sila masayon nga sa paagi sa Dios sa paghimog matarong sa tao. So, bato yung na. Mainiton kayo sila sa singon niya. Kasadagha. Labaw ako kamatinumanon sa tinuan sa mga Hudyo kay kadaghanan sa mga Hudyo nga akong kaedad mas kuyaw siya. Labi pagagyod ako mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala masukad sa matuod sa kahibalo, nga kahibalo. Kay wala man sila nasayod sa paagi sa Dios nga paghimog matarong sa tao. Tigpa ko ring ingnon. Sweetos balaod, sweetos pamaagi simbahan, o deep inside sulod siya ang kasing-kasing, tigpa ko ring ingnon. Kasi ingon ni Pablo diha, gigamit noon nila ang ilang kagalingong paagi, wala sila musunod sa paagi sa Dios sa paghimog matarong sa tao. So kinahanglan yun, ang sa church, itudlo ang pagkamatarong sa tao. Mismo si Pastor Paul nag-ingon diha. New Testament, dili Old Testament. Ang New Testament nasulat sa ang New Testament gisulat diha ang grasya. Ang gisulti ni Pablo pagkamatarong sa New Testament gihapon. So depende na sa Kristohanon pag huna-huna. Grasya lang ka, pero ang problema basi mabilong kas Matthew 7:21 to 26. Muna dapat paboritong verse sa mga nangalagad sa Ginoo. Puno nagpag-warning. Katulo. Sige ngon diha. Kung walay kalainan sa mga relihiyon, nan wala di ay usab sayop nga pagtulunan. Kung walay kalainan sa mga relihiyon, nan wala di ay usab sayop ang pagtulunan. Apan si Jesus nagpasidaan batok sa mga mini nga magtutudo na jud piki. Na genuine. Depende na. Matthew chapter 7 verse 15. Sige ingon diha. Pagbantay kamo sa mini nga propeta, moana sila kaninyo nga murag mga karnero apan tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Bantay gyud ta ini. Muna ako di jud ko basta-basta makikabulubilo man ko. Pero nagahuna-huna ko piminti nga gusto na ako ang ginumhimutan yun nako. So, ginapili yun nako ang mga nangalagad sa Ginoo. Muna importante. Wala man yung isalikway na to sila,
Pero kung ikaw pangalagad kas Ginoo, magbarog kasi mo kay ikaw may matubas Ginoo. So ang imong testimony ampingan nimo, ang paghandle sa simbahan ampingan nimo, kay nga nay mga mini nga magtutudlo. Di ka kumpiyansaan. Kung kasagaran ba yung mini na nang uswag. Tanang mayohon ko, igrab man. Wala. Ano na sa kalibutan. Suwag man yun. Singon dire. Matthew chapter 15 verse 13 to 14. Sa inyong papangita sa dalan sa kinabuhi sulod kamo sa sigpit nga gaan kay ang lapad nga gaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi sulod kamo sa sigpit nga gaan kay ang lapad nga gaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglag. Lisod. Unsa nga dalan? Simbahan, murag dalan ni simbahan. Makmakan kag insakto wali, tudluan ka, i-review kas panamit. Sa ginabuhat nimo, i-review kas wali. Lisod ay. Lisod yun. Kaya ang lapad nga dalan, padong sa kalaglagan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mana mo ng uban. Pero wa di ay. Ang kinabuhi, naloi ka kayo. Apan masigpit ang gaan, og malisod ang dalan, paingon sa kinaming dayon, og jutera ang nakakaplagin. Pangitaon yun nimo. Trabahoon yun nimo. Namnis New Testament, ang grasya na mas New Testament. Kung nabutang ni sa Old Testament, hala, di nato nituhuan. New Testament man eh. Kay sa Ginoo naman eh. So mo ni, gisulat ni Mateo. Ang mga apostolis nagpasidaan batok sa pagtuis sa maayong balita. Na si warning mismo ang apostolis. 1 Corinthians o 2 Corinthians ba ni? Wala ko nabutang. Dili kami sama sa kadaghanan nga nagsangyaw sa minsay sa Dios ingon nga kini usa ka baratong butang nga igbabaligya. Di basta-basta ilang pagwali sa word of God. Quality. Pani mo? Kalimot ko wala ko nabutang ang 1 Corinthians o 2 Corinthians. Corinto chapter 2 verse 17, dili kami sama sa kadaghanan nga nagsangyaw sa minsay sa Dios ingon nga kini usa ka baratong butang nga igbaligya. Pwede bayaran. Daghan simbahan karon nga ang pastor ilang inkontrolon. Samot ang pastor gisulduhan, sila magbuot. Ang pastor sad, payon-oyon sad. Ang nagbuot, mabay hawd mo basag Biblia, mas kabalo bang pastor, mapay magbuot. Pastor sad, oyon sad. Maman niyo. Pahawaon mo yung pastor. Loyas pastor, oy. Ang nagpahawa, di behawd mo wali. Di sa kabalong basag basikulo. No, baliktad, no? Maman niyo. Dili kami sa mas kadaghanan sa nagsangyaw sa minsay sa Dios ingon nga kini usa ka baratong butang nga igbabaligya. O, si Kang Corinthians. O. But pasabot sila Pablo nagsangyaw sa puno sa pagdi mo dawat ang mga tao, biyaan niya. Iyab-yab niya ang iyang mga bisti o mga sandalyas, biyaan niya. Kaya nagsulti man siya word of God nga tinuod. Ang uban pa yun uyon man noon. Na ako, di na magsilbi sa kuha. Kapoy mga lagads, Ginoo i-compromise na ako. Matug lang kong balay. Tanaw kong Netflix diha, unsay buhato na ako diha, matug kong mall. Kapoy mga lagads, Ginoo i-compromise ni mong butol bulaton sa Ginoo. Bis in the Bible ta. Di ko ako maluoy jud ko sa mga pastor daog-daogon. Sa totoo lang di man ko dato pero maluoy ko nga nanaon man. Di binali magtuon og Biblia. Ay ako nagtuon ko ini inas ni balo man ako. Matag kadlawon gabi ang kita mas mayra sa ko, basa-basa ko. Nagtrabaho pa jud ko. Wa ko na mo ibuya. Yan di lalim, balos pastor bubong ana, di jud lalim. Kung anaon ang pastor daog-daogon di pwede sa kuha na eh. Magkuan jud ka. Kanamo nagsangyaw kami nga matun-anon diha sa iyang atubangan ingon nga mga sulugoon ni Kristo. Ano na pagpaubos? Ang pastor pwede mangisog sa pulpito, pwede mga saba, pwede mo rebuke sa mga nag-atin simbahan. Uban sa pagpaubos. Dili hambugiro ang pastor. Isog dis pulpito pero pag naog ana, lahi na sad na nga topic ninyo. Pangalagad sa Ginoo.
May uban hawd man kaayo. O di ba mo tungtos pulpito. Mahadlok. Oh. Muna ang pastor, manarbaho gyud para isog musulti. No? 2 Timoteo chapter 4 verse 24. Pagkugi kanunay sa pagwali sa minsay sa tanang panahon gayod. Daniha, tingnan ko na tinod nyo. 2 Timoteo chapter 4 verse 204. Pagkugi kanunay sa pagwali sa minsay sa tanang panahon gayod. Kugi jud. Daniha, imo jong sultian sila. Badlong nga. Dasiga og tudloy uban sa pagpailob ang mga tao. Kumbaga kung pastor mga saba sa inyo di pulpito, pa sila magpa-counsel ka, di ta kakasab-an, uy, tambagan ta ka, uy. Di ta ka ikondim. Tabangan ta ka unsaon pag himog buot maayo para sa Ginoo, dili ka pastor. Papakyas mas pastor. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili mamati, tinud nyo, moabot ang panahon nga ang mga tao dili mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon og magtawag sila daghang magtutudlo nga magsulti kanila sa bot ilang badungog. Uy! Pahawao ng pastor, pulihan og laing pastor. Nahitabo na. I-kick out ang pahawa, pastor. Tak! Malagag si Kinsa. O daghami ng graduate kalog Bible School. Wala yung bagong pastor. Ako haon na nila dayon. Ibutang. Ang pastor nga bag-usad, hello, isa mo na ako, gipahawa ng tong dating pastor. Maniid man sad na. Magmartis man sad na. Pagtan-an ng mo, uday reason di ay. Si dito pangasaba, kung na ito gitawag, muwali daw ito, kung siya tawag, muwali daw ka ng term anak, nga. Ang istay pastor sang bagong graduate, magtuon na dyan siya gwali nga pinamalumanay. Nga gitik-gitikon to niyang mga membro. Ganahan sad. Nabas Bible, no? Wa ko nagtumutumo naman ni Timoteo. Maabot ang panahon nga ang mga tao dili mamati sa matuod nga pagtulunan, ang ila hinoong gusto mao na lang ang ilang sundon og magtawag sila daghang magtutulo nga magsulti kanila sa bot nilang badungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundi sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Gusto sa history telling. Gusto sila mga istorya ng anak makatawa. Cinderella. Oh. Mga anak nga maistulti. Ang mga panghitabo dis kalibutan nabutang sa tanas Biblia, ultimong mga wali. Pero og maghimong matarong, i-rebuke nimo, badlongon nimo, uban sa pagpailob. Na pastor ka man mo istanjog ka na. May ubang attender mga dato pero piran dayon ta. Oh, upiran dayon ta. Uy. Upir mo sugot be ko na. Wala lisod no. Luoy bito no. Oh, airconan pa ta. So, ako kay salamat ko sa Ginoo ba kay ambot lang ha. Hindi mo manghambog pero pasalamat ko sa Ginoo mahadlok man yung mga butangan ay. Hindumdumi nga ang Dios airconon ta day no. Okay. Wa na sila kabalong uban ba. Hinumdumi nga ang Dios mogusugot nga ang mga tao moto og bakak kun ilang islikway ang hinumdumi nga ang Dios mosugot nga ang mga tao moto og bakak kun sila ilang islikway ang dili mosugot daw ang Ginoo kung islikway ang bakak. Na useless ang simbahan kung di mo sulti ang kamatuoran. Tapok-tapok lagi mo pero uga. Karnal. Sa Ingles Biblia, init-init bugnaw, iluwa ko ikaw. Mura kang nagkaog kanon ba? Sa Facebook, katod luwa. Una lang Ginoo. Sunod, hapit na ha. 2 Thessalonians chapter 10-12. Gamiton niya ang tanang pagi aron malimbungan ang mga laglagunon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata ang higugma ang kamatuoran. O, dapat ang kamatuoran higugmaon yun. Unsay nakabutas Biblia, higugmaon yun. Dili i-careless.
kung gibuhat pa nila kini maluwas unta sila. Higugmaon ang nagbutas Biblia o gibuhat ni maluwas unta sila. Sila ba gyud butas sabot? Naka-address sa mga Kristohanon. Higugmaon yun ang nagbutas Biblia. Tungod niini, gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron moto sila sa bakak. Og aron kasilutan ang tanan nga wala moto sa kamatunan apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. O Kristohanon, muinom gihapon. Na relihiyon. Anong mainom man gyud? Inom dos tisto. Napay besukulo. Na. Wala ginangon gusto mo tubo. Ang problema ni compromise man. Ikaapat. Adunay usa lamang ka tinuod nga relihiyon. Oy na day tinuod nga. Adunay usa lamang ka tinuod nga relihiyon. Kini ang giampo ni Hesus diin kinahanglan kitang mahiusa. Sige niya. Hapit na gyud. John chapter 17:20-22. Nagampo ako dili lamang alang kanila kundi alang usab ni adtong motuo kanako tungod sa ilang mensahe. O nagampo ha. Nagampo ako dili lamang alang kanila kundi alang usab ni adtong motuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mahiusa unta sila amahan mausa unta sila dinhi kanato sa mga ikaw hiusa kanako nga ako ang kanimo. Alon mo to ang kalibutan nga ikaw mao ay nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatagan kanako aron sila mahiusa sa hingpit aron ikaw ako usara. Bot pasabot no nagampo no magiusa kay Kristo. Lahi-lahi ka magrelihiyon, lahi-lahi tag mga pamaagis pagsimba. Isa natong simbahan ang Kristo. Ayaw kalain ayaw kalain kung ang uban moadtog lang simbahan. Ilipay nga magpadayon sa palagad sa Ginoo. Kaya kung mawala ng tawhana, si sister, si brother, pulihan ka sa Ginoo. Kung mahalakaw na kay badlungon, pulihan ka sa Ginoo og maayo, dili badlungon. Anda ra na. Muna yung Ginoo tutok sa Ginoo. Tutok sa iya. Looking unto Jesus. Oh, ayaw talag tao, kay masakitan lang gyud ka. Last na ni, ang palungon na. So last ni. Ephesians chapter 4 verse 406. May usa lamang kalawas usa ka espiritu ingon nga may usa lamang ka paglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag ug may usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Kini ang gitawag sa Biblia nga puti nga relihiyon. Sumuging no? Kini ang gitawag sa Biblia nga putli nga relihiyon. Paliw kandanan, mangdukot ta, yung mata, magampo ta.